DYCM 1152 Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Hambalaan nga kasulatan, itugas sa katawhan, aron mahibalo sa sugok sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit, tinun-an gisugok niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon ako asya dito sa kalangitan, nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaon ug lalinon ang nagtuman, bisan tamayong tao biay-biayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong higsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon ato asya
Mga mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami magpasalamat kanimo nga sa gihapon padayon kini nga programa dinhis kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Magapanalangin ka ni ini nga programa o kini nga estasyon nga mahimo unta kini nga instrumento sa pagpaabot ngadto sa kahayag sa kamaturan sa nagkalainlaing dapit sa kalibutan. Tuguti o Dios nga ikaw magatandog sa kasing-kasing sa mga nagapaminaw. Ihatag kanila ang pagsabot. Tuguti nga diha sa ilang kasing-kasing mugitib mutubo ang gugma sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nakalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo irog ngadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message. Okay, mauna na karon sir ang problema sa tao. Bisan unsaon nimo pagpasabot mo ingon lang nga klaro kaayo nga palusot. Palusot di ay na og ipasabot ang nasulat sa Biblia pagkatikoy-kuyog og utok. Okay, sagdi lang. Salamat sa imuhang reaksyon, no? Okay, ni apat tay masahon. Okay. Maon lagi gid na sir, kining tawo nga wala bay salabutan, dili makasabot sa gigunitan nila nga bersikulo Oseas 2:11. Kay kuno gipahunong na. Unya, og magbasa pud ka og uban nga mga teksto mo ingon nga wa tay labot sa pagtuman ni ana. Unsa magiklaro gipahunong na wa na o naa pero wa lang tay labot sa pagtuman ni ana. Ako man kanang pangutana man nino ato lang unya ning pag-ato ning paghisgutan og natay ka panahon karon ang tinuod pagasulti ang tawo moabot na lang gyud sa walay insakto nga tumong silang panghunahuna o katarungan kay sa Israel na watay labot sa pagsunod, watay labot sa pagtuman ana, gipahunong na Oseas 2:11 mga kuan ba palusot nga mga rason, mga pangatarungan pero walay kamatuoran. Pero kung kamo man gyud nakagunit na kamatuoran, it takes na diri ka atong basahon sa kanginan. This is the right time nga ika-expose ninyo ang inyong gituhuan nga insakto og tinuod. Kay gitagaan mo ana og kay gayonan kay kini nga programa pwede sa reaksyon, pwede contribution, pwede sa question. Busa na klaro magikaha di ay na nga kanana ang gipahunong na unya wa pud kuno tay labot sa pagtuman ana gipahunong na unya wa tay asa magyud ana lagi mao ni ang nag-text nga asa magi insakto ana gipahunong na or naa pero wa lang tay labot sa pagtuman ni ana amo ni ato ron nga inunta na lang pangpinising na lang ni nga paghisgot mahitungod anang bahina. Gisulti nako kaganinang buntag lagi ang kun kini naganihisgutan ang kasuguan, pagkaon, igpapahulay og napulo kasugo, lisod ta gyud makairog dayon kay daghan man gyud ang mo participate mahitungod niini pero nagkalain-lain ang ilang reaksyon pero the same direction nga dili gyud mo sunod ana kay wa tay labot unya gipahunong na na adi ay pero ang ilang hunahuna wa tay labot sa pagtuman
O niya asa magi-insakto ani mo na nga kaganinang buntag na ato'y mga reaksyon sa mga Sabbath breaker. Pero okay lang, nindot na hinuon nga mapadayag ng mga unahuna diha sa pagsupag kay maila na sa malandi ang kamaturan o dili kamaturan. Well, sa Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas maisiguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung ding lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast. Amo kamong gina-welcome mga higala ni ini nga tulumanon Jesus is our hope. Pwede namong maka-text namo ni Brother John sa among mga number o pwede sa darimo sa comment section nato sa ato nga Facebook mga higala. So sa tanan nato mga viewers sa dinhi sa Pilipinas og sa ban pang nason sa kalibutan or kung asa mamundapita na himutang karong gabihona, gina-welcome mo na mo higala sa pagpakiguban o pagparticipate karong gabihona sa atong tulumanon. Kung namoy mga pangutana nga gikalibgan ninyo mahitungod sa pagtulunan sa Ginoo, mahimo nga inyo nang ipadangat dinhi sa ato nga programa. Text na mo namo ni Brother John or pwede ari mo sa comment section namo nato mo padangat sa inyong pangutana or kung naamoy mga ikadugang sang tubag sa pangutana nga atong tik-apon kada gabi makahimo mo sa paghatag mahigala sa inyong mga nahuna dugang tubag pinaagi sa pagpadangat sing mensahe din sa atong programa. O niya atong gihangyo atong makigilaan palihog atong i-share no ang ato nga programa ngadto sa atong mga kahigalaan. Parang daghan makapamati ispolong sa Ginoo. O niya maayong gabi sa atong tanan nga mga kahigalan ug makaigsunan diha sa Islas Bantayan nga atong nahibalag no. So maayong gabi inyong tanan diha sa Bantayan Island. Kamong tanan diha gina-welcome nato dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So palihog lang po di padangat ato pong i-share mga higala ngadto sa mga friend ang ato nga programa no. Mga taga-Islas Bantayan. Okay. Ato na ning sugdan pagbasa ang ato nakita dinhi sa screen. Ni ay mga mensahe ato nakita dinhi. Niya katungwa pa maka sugod diha og type mga higala, i-type na inyong mensahe niya i-send dinhi. Ato nakita dinhi si Brother Jerry na Ilon. Gipaw na ba radyo daw? Radyo gipaw na. Okay. Wa gi-off. Okay. Padayong higala, salamat kayo Brother Jerry sa imong pagpamati sa ato nga programa. Kanya salamat sa paglab ug pagpray. Niya pod si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby og sa makaigsunan nga makanunayong naminaw niining naminaw og mga nag-view nini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo niya. Salamat po kaayo sa imong makanunayon nga pagsunod o pagpaminaw dinhi sa ato nga programa. Thank you kayo may gabi sad sa imong family no diri sa Bogos City, Cebu. Niya po si Brother Romeo. Brother Romeo Itang. Niya ang iya pong mensahe, mayong gabi anak kon John o Bro Libby. Naminaw midiri sa Daha Diot, San Isidro, Leyte. So mayong gabi Brother Romeo Itang. Si Ninang Rebecca na ang kuan. So salamat sa inyong pagpaminaw diha Ninang. Kumusta ni Ninong Romeo? No, ang kuan na ang ilahang Facebook account na kang Ninong Romeo pero antig gamit gud ana si Ninang Rebecca. Maayong buntag may gabi inyo diha sa Iskaw. Okay, niasad si Brother Jex Sumalinog sa Dumaguete City. Mayong gabi Brother Liv o Brother John. So mayong gabi nimo Brother Jex. Niato po nakita dinhi ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. On air na ta mga brad, maayong gabi. So thank you kay dia mga sir no.
atong mabtikon nga CEO nga ato nga station manager diha sa sa Riverside FM Cebu. So maayong gabi inyong tanan diha. Unya salamat po ni Pastor Joel Tirana og sa tanan natong mga kahigalaan diha karon nga namati sa Riverside FM Cebu ang sa 93.0. Unya thank you kayo og manghinaot mi nga doon natin mapupo sa karong gabi una sa atong pagpaminaw dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ni asad si Sister Ella Alipalam. Salamat po sa pag-send og heart og pag-pray, Sister Ella. Good evening po ni Brother Johnny Kalapuan. Okay, niya po Sister Lynn of Keria sa isla sa Kinatarkan. Salamat po sa mga heart nga gisend og sa kamot nga nagpray. Niya po si Sister Gay Marie Kalapuan ang sister ni Brother Johnny. Salamat kay Sister Gay Marie sa mga heart o mga kamot nga nagpray. Salamat kaayo sa imo kanunay pagsunod sa programa o ang Dios magauban kanunay nimo diha sa Saudi Arabia. Niya po si Brother Johnny Mar Kalapuan ang mangod ni Sister Gay Marie. So thank you kay Dong Johnny. Salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Rodolfo. Niya po nakiguba nato si Christy Alayon. Good evening, Brother John, Brother Libby. God bless you all. Okay, may gabi ni mo, Sister Christy. May gabi sad ni Brother Pipi dia. Tanan, mga Lion family, Kabatanya family, Larga o mga pamilya sa mga likigan sa Gawanon. Tanan dia, kutob sa naminaw karon. Welcome. Ato po nakita din si Maki Koro. Mayong gabi ninyo, Brad Libby, og Brad John, og sa tanang naminaw, og nagtanaw sa live. Okay, mayong gabi nimo, Brother Maki Koro. Thank you kayo. Niya po ato nakita din si Win Clyde Lumigid Bais. Bago sa ning atong nakita din nga ngalan, no? Win Clyde Lumigid Bais. Unsa ni nga SDA? General Conference ni o dili? General Conference, brother. Dili ni kay local conference. Okay, niya po si niyasan si Ruel Bantilan. Mayong gabi na usab ninyo, Brother Libby o Brother John, watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte. Okay, mayong gabi nimo, Brother Rodolfo Bantilan. So thank you sa pag-view sa ato nga programa. O niya, ato ning dalikyatan na higala, kipuli-pulihon dala ni, dalikyatan nato paglantaw ang mga nag-send og heart. Nagpasabot ka gilab nila atong programa. Ang uban po nag-like. Ilang nagustuhan ang atong programa. Ani alita maguna pagbasa sa mga naglab sa ato nga program. Ato ning basahon nila mga pangalan ni Celine of Keria, Jenny Rama Fermin, niya po si Brother Jerry na Ilon, niya po si Sister Evelyn Mainit. Oy, may gabi ni Mr. Evelyn. Abi manakog diya pa kadiri sa kanagahan na naman kas Germany karon. Niya po si Caroline Mariket Galyaris. So good evening, Sister Caroline. Niya po si Scout Ranger Senior. Ato ning madasigon mabtikon nga retired Scout Ranger, si Sir Isagani Arcia. So may gabi ni mo, sir. Niya po si Brother Edward Generiyas. Niya po si Ronilo Itang Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr. Niya po si Rosa Lalikan Iscario. Niya po si Elsie Jordan, Ariel Kababan, Minsa Gabisay Sinadhan Hidokos. Salamat sa pag-view dong, Ariel. God bless you and your family. Niya po si Brother Elmodam Flores, Gay Marie Kalapuan. Niya po Stervina Kamay. Salamat Stervina, no, nga gahapon natuman na yun imong gihandom nga magparibaptize. Thank you kaayo sa decision. Niya po si Elpedia Coro,
Ella Lipalam, Jix Sumalinog, Romeo Itang, Lilian Santing, Merifel Vargas, Johnny Mar Kalapuan, Lovely Alburo, o Luel Nodalo Estrira. Mao ni mga naglab. Aritas mga naglike, mga higala, niya si Brother Eliasar Pipito Alburo. So may gabi ni mo, Brother Eliasar. O niya po si Brother Rufino Moreno, Oliver Kingijen, Ronilo Itang, Anita Cabaluna Claves, Elsie Pitogo, Nathaniel Lucero Jr., Tris Jamin Jaime, niyasad si Hertrudis Yorpo, Tomailo Linad White, Rolls Solotams, Gerardo Lobitania. Dade, may gabi inyo diha sa Australia, dade. May banji, uban sa imong mga bata. Kumusta sa Pastor Randy Susun, uban sa pamilya, o sa tanan karon nga nanood sa atong program diha sa nasod sa Australia. God bless. Niyasad si Dolores Talio Arquiliano, Roel Reponte, Rodolfo Bantilan, niya po si Tata Likay-Likay Sanglitan, og si Sister Jeline Tero. Mao ni mga nag-like sa ato nga program. Kanya balikan ta ni pagbasa mga higala ang pikas nga screen ato ning tanaw ng atong mga nahidugang nga nag-view karon, ya nag-send og mga mensahe. Niya si Sister Jenny Rama Fermin. Mayong gabi ninyo mga brad. Always jud kami sa radio naminaw. Talag sa lang mi. Ka-live through FB. Kay wala mi load. Okay, mayong gabi no, Sister Jenny Rama Fermin. Kanya may isang gabi sa ato mga campers nga nagpundok siguro diya sa Kadwawan Seventh Adventist Church. So mayong gabi ninyo diya no. Lanog-lanog na diya atong programa sa Kadwawan tungod kay ato nang gipalitan og bag-o nga ikaduha nga trumpa. Lanog-lanog na sa North, paingon og sa South. Lanog-lanog na di atong programa tungod kay doon na katrumpa. Ato nang gitaoran ni atong miaging Martes. Kanya may gabi diya sa mga silingan nga naminaw sa atong programa. Kanya niya po si LC Jordan. Good evening everyone. Og sa inyo diha Kuya Libby og Kuya John. Good evening Sister LC. Diha sa Lamak. Kanya niya po si Mage Saigin Ebanez. Hi, good evening. Good evening, Mage Saigin. Kanya niya po si Vladimir Z. Vargas. Mayong gabi sa tanan. Kanya di pagyoy minsay si Mage Saigin Ebanez. San Remigio Church watching. Salamat kayo no sa mga kaigsunan nato diya sa San Remigio Church nga nagtan-aw karon sa atong programa. Ano niya po si Vladimir Z. Vargas. God bless sa inyong program. Okay, God bless also Vladimir. Ani arita higala ato ning dalikyatan una pagtan-aw ang ato nga messenger kay daghan sad nga mga kahigalaan kay igsunan nato nga ilang mensahe ari ipaagi sa ato nga messenger kay pwede ra man ka maka-message bisag wa kay load no. Ani atong tanaw ni si JJ. Salamat sa pag-send og heart Sister JJ. Ani niya pod si Jenny Rama Fermin. Naminaw lagi mi og radio Brad kada gabi jud na. Way palta kay di man ko kadyote sa tindahan kay dako ng akong tiyan manog 8 kabulan na kaluy-an sa Ginoo. Buntis ni si Sister Jenny Rama Fermin. Dito nakita na ba dyan? Sa kan Victorine sa amin napasok kalatraba kanina ang kusog na itong programa. Kusog. Kini kumpletido man sila sa radyo. Bata pa mo si Sister Jenny pod. Ang banaan ni si Brother Ariel na Permin. Kusogan di YCM to bisag sa radio lang. Daghang naminaw dito Brother Libby. Kunya
kanana ang daghan sa gyud pod nga kuan kanana ang nabautismuhan po dito sa ato nga programa. Kaya kanya itong programa, Kalois Ginoo. Para sa ako, wa gyud ni Ginoo biya wa ni pasagdi. Bisan tuod og dunay kaha ba, bisan katud og dunay nagpasagad og gibaliwala ani, pero kini nga programa wa gyud ni sa Ginoo gibaliwala. Kamatuoran niya na ang daghang mga kalag nga kabig sa tilan sa Ginoo ug pangalagad sa nagkalain-lain nga mga lugar o dapit. Sukad sa pagkahimugso din nga program, di na ko makaihap pa John sa mga nakabig ko niya. Nakalimot na ko sa mga kaya may tos bago pa kay matiman nato malista pa nato karon murag di na gyud ma-recall na tong uban pa. Manggod kay ang uban sa walaan mapaabot diri sa ato mo manganghan na lang ta asang lugar ako lang ma-invite kog mga lugar ana. Muduol ra gyud dito ang kuan nga kami na bautismo sa programa ang uban pud nga mga liman muduol nga among gipaluap ni adtong miaging Sabado listener na sa programa sa radyo na bautismuhan na. Na nga kuan kana ang uban pod nga sa unang nabautismuhan kanunay nga magkuan sa ato message karon dili na ay siguro na expose na sila or whatever apan nasayod ta nga kining programa ha gimahal ni Ginoo wa ni pasagdi wa biya kagahapon dito ta sa Federation Camp sa mga Batanon o niya usa man daghang gyud nagsimba dito. So dito na ko na feel nga pertin daghanag gyud ay kay makaigsunan nga muduol mo paila nga kana si Kuan Brad kana naminaw na sa radio o niya na Adventista na amo nang Bible studyhan. Yes. Napatoy ngon tulo na ka tuig pagpaminaw sa radio o niya ilang gi pangutana nahibaw na magyud sa tanan o niya ilang gi nagpabautismo man yun. Daghan kaya ako na sinati gahapon adlaw nga mga kaigsunan to kusog gid ay sa tibuok isla sa Bantayan og daghan ang namatis ng programa. So karong gabi naron sila na may kay ganihang bundag nanukmat na magani sila. Walay ka dito ba? Di ko alang-alang di ako ko dire. Ako dito. Di ako ko dire. Si Badjuro lagi to dito. Iko siya ra to sa ko ga. Di gito kabalibad kay nanghid ko siya diri naman ko. Diri naman ko sok. Bisan pagdiri pagka Brother Libby og nagpahibaw ka sugot ra gyud gihapon ko kay ang panahon god sa kuan pa sinultihan pa suban mouse sa mga gidam kita na dam tas anod nga to sa ako nagunahuna baya pud unta gyud ko pero akong ginahuna schedule na ko sa akong kuan Sabado sa Tambungon Church lipay bitagos mo kay igsoon na sa Tambungon nga okay ra gyud kayo kay tingali ugwa to may schedule siguro mga Friday o Saturday early morning musakay kog barko paingon sa Tape dali ra magnig ambak nimo na ara natay mga kaila hangyo lang ta nga magpasugat dali ra kay abot dito kaso nga lang kay ang akong schedule is Tambungon Church o gunya nagpahibaw na pud ka nga kuan nagtuan na ka dito natural nga tuan na ka dito di apa man ko diri ako gyud okay no, ato ni padagbasa niya po si Brother Basilio Tiro, Notarion Jr. So salamat po Brother Notarion. O niya po si Rolls Soto Tams. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nogas. So may gabi ni mo Sister Chari. O ba ni Badodo diya o imong mga kabataan. Imong family. Tanan diya ato mga silingan sa mabuli. Mayong gabi ninyong tanan. Niya po si Gina Gunilamos Larisma or Gina Sumalinog Larisma. Niya po si Ginalyn Lumuntad. Niya ato ning tanaw na okay, salamat kay Sir Ginalyn. Niya po si Brother Domingo Bunukan. Ang iyang mensahe, mayong gabi na usab kaninyo Brother Liv o Brother John kung ako na usab igreet og maayong pagpaminaw sa pamilya ni Brad Pedring Carabio oban sa iyang asawa si Bibi Carabio oban usab siyang mga anak og mga apo. Salamat Brad Libby, salamat po Brother Doming Bunukan no sa imong pag-greet kanunay niya ng atong listener diya mga Carabio family nga imong dumalahan sa Bible study karon. So good evening ng tanan diya
welcome sa atong programa. Anya ato ni tanawon pagisunahan ni apod si Brother Ronilo Itang. So thank you po kayo Brother Ronilo. Ni apod si Sister Ninfa Bilyakastin sa Cadiz ni. So nagkita mi si Brother Jonathan kaganiha. Maayong gabi ni Brother Jonathan Bilyakastin diha sa Bantayan. Nya ni apod si Brother Elmer Baclayon Lacerna. So maayong gabi ni Brother Elmer uban sa imong family, imong asawa o sa imong anak, no? Maayong gabi ninyo. Nya po si Dennis Torres. Salamat po sa pagpakiguban. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa labog pagpray Brother Rufino. Niya sila si Sister Rosemary Gutierrez. Niya po si Phoebe Pasyol, tumasilingas mabuli. Niya may isang gabi nila ni Brad Felipe Gutierrez di may gabi niyo Brad, sister. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Okay, ato pa ning tanawon sa unahan, mahigala niya po si Hinley Ebo. Salamat po no, morang natuani sa Balanban dapit ni si Sister Hinley Ebo. Okay, makahimog ya po mo sa pag-send og mamisay gala diri sa ato nga messenger kay aron ato nang basahon dinhi samtang nagapadayon ta sa ato nga programa. Ani ato ning tagdon pagbalik higala ni ay mga mensahe ato nakita dinhi si Ons Dax kuan man siya lain ra ba ning tiniksa ng tawana. Kaya di makasabutan na Brother Libby. Kinsay nagsugo ninyo? Mura ni plakang guba. Mo og SDA Church, Roman Catholic Church, og uban pa diri sa Pilipinas. Tubagana ninyo kung dili mo anak sa yawa. Mura gini. Bakakon Juan 8:44. Mura ni si Kabayo Baboy ba? Si Abraham Oriel. Kuan ba? Manay ilahang kuan manghukom. Kapila na niniyagi balik-balik. Kapila na gito kinsay nagsugo ninyo nga magtukod mo SDA Church. Why nagsugo na mo kay wa man pud mi nagtukod. Get? Okay, go, Brother Libby. Okay niya po si Ronaldo Bragat. So, na-meet sa nato ni si Brother Ronaldo dito. Maayong gabi ni mo, bro. Salamat, nakita dito. Igsoon ni siya ni Brother Bragat Yuli. Maayong gabi ni mo diha. Uban sa imong makabataan tanan. Ngayon siya ni, good evening mga brother. John and Libby. Niya po si Brother Rodolfo Bantilan. Usa ko ka nakabig sa inyong program, mga brad. Salamat kay Brother Rodolfo Bantilan. Sa kuan man sa mahayag ni kuan Merida Liti masiguros Brother Rodolfo Bantilan. Brother Rodolfo may buntag may gabiin mo daw ban sa mong pamilya. Mao man ni murag ang anak ni o apo ni atong 84 years old nga nabautismohan sa ato nga programa. Kuan man to. Dugay na. Di ba mao man ni? Dili Rodolfo man to, di ba? Dili katong babae. Ang katong babae kuan to pero kini Brother Rodolfo na hinumdum ko ani murag mao ni anak ba ni o apo ba ni atong nabautismohan nga 80 na kapin ang edad nabautismohan din sa atong programa sa radyo. Base kalimot na kita sa uban pa siya. Dugay naman gud. Dugay na. Niya pagyod dinhi nga matod pa dinhi nga usa ko nakabig sa inyong program mga brad. Thank you kaayo. Niya po si Brother Eljon Tonyakaw ni Dia. Good evening mga ikaigsunan sa kahanginan dalaygon ang Dios og ang Dios magapanalangin kanatong tanan dasig. Okay, salamat kay Brother LL no. Niya po si Serafin Anhaw naminaw mi diri Bro Libby og sa Montaniza Church nga sakop sa area ni Pastor Joel Tirana adi ni sa South Cebu. Yes. Dapit sa Hinatilan. O gahapon pa natapos ang usa ka semana nga wali ni Pastor Joel Tirana. Gahapon og adunay unom ka mahamiling kalag. Amen. Nga nabautismuhan kagahapon. Paspas kay ni si Brother Joel siging crusade. Si Pastor Joel Tirana. Walang kapaguran. Walang kapaguran. So may gabi niyo diyan sa South Cebu. Welcome sa itong programa. O niya, padayon ta sa pagtanaw, pagpaminaw sa itong programa.
Kanya, makahimo mo kanunay sa pag-participate sa atong tulaman ng atong mga tigpaminaw diya sa South Cebu. Kanya niya po si Sister Erlinda Estaura. Good evening everyone. Sa gihapon diha sa ninyong duha, sir. Og sa mga naminaw og mitan-aw karon og ilabi na usab mga youth og mga kaigsunan nga naa karon mitambong sa P1 P1 camp PA camp. Okay. Niya po si Yoneli Casayas Libria. Bago po ni ngalana da. Kunamit din eh. Good evening, watching from Bugas, Barili, Cebu. Okay, mayong gabi ino sa Bugas, Barili, Cebu nga naminaw karon sa programa. Panyaniya po si Amy Inot. Good evening, Bro John Oglivi from Antipolo. Okay, good evening, no? Sister Amy Inot. Niya po si Sister Arlene Bulambao Oliamot. Good evening ninyo, Brad. So, may gabi ba diya, Sister Arlene? Dugay nagidita na to ning kaila ng Igsoona. Brother Bulambao, no? May gabi sa ninyo diyan tanan. Okay, makahimog ya po mo sa pag-send og mga messages sigala kay karon taud-taud atong basahon ang inyong mga mensahe. So, ato sa ning lantawon makadiot di ay ning ring man ni atong cellphone. Ato ning basahon ni ay mga nag-text ni sa atong keypad. Mayong gabi Kuya Libby o Brother John og sa tanang naminaw karon. God bless ninyo diha Kuya og sa inyong programa diha sa radio. Salamat yud ninyo diha. Okay, kuan po ni. Sa radio gyapon nga produkto mga higala sa programa. Mga Disor family dito sa Dolores, Ormoc City. Niya po si Brother Frido Pobadora, product ya po sa programa sa radio. Brad, maayong gabi sa inyong duha diha sa radio. Wilfredo Pobadora, diha ni sa Pandan. So, maayong gabi ni mo diha, Brother Wilfredo Pobadora. Okay, muadto ta ato ning hunungan isa pagbasa mahigala kitong tayo. Gamay na lang kayo. 21 minutos na lang yun. Ang atong nahabilin sa atong oras, Brother Libby. Atong ihatag ni Brother John ang pagbasa sa pangutana. Ato lang gid usan ibisan sa kagipot sa atong oras, importante ni ipahibalutan ni ano nga dinha sa kuan, dinha sa kananaang dunay seminar gitawag ni og Hope and Life with Bible Prophecy Seminar. Nga ang ila aning team, healthy lifestyle, longer life, godly lifestyle, eternal life. Unya magsugod ni June 8 to 21, almost 15 nights ni siya. Unsa na rong pitsaha, Brother Libby? Magsugod ni June 8 ngadto sa 21, 2025 didha sa Sitio Makiangayon, Mayho, Paypay, Daan, Bantayan, Cebu. Ang ilang nightly speaker si Pastor Eugenio Habagat o si Brother Misulam kanini ang Moralde. Karon na Brother John gabi karong gabi una ni. Niya ang oras magsugod alas 6 sa hapon onwards, no? Ang seminar inclusions raffles, snacks, machine therapy, blood pressure, check-ups, many more. Gikan ni kang Sir Moralde, no? Thank you so much, sir. Karon ra ni nako na ko ang akong balikon dinha sa kuan, dinha sa kanana ang Sitio Makiangayon, Mayho, Paypay, Daan, Bantayan, Cebu. Dunay Hope and Life with Bible Prophecy Seminar. Ang tema healthy lifestyle, longer life, godly lifestyle, eternal life. Karon ni gabi una June 8 to 21, 2025 dinha sa Sitio Makiangayon, Mayho, Paypay, Daan, Bantayan, Cebu. Ang ilang speaker ani matagabi is si Pastor Eugenio Habagat o si Sir Misulam Moralde. Magsugod matag alas 6 sa hapon paingon sa ibabaw. Unya ang ilaha nga kinini ang seminar inclusions, no? Naagi ni mga kuan ni raffles, snacks, machine therapy, blood pressure, check-ups and many more. Busa kamo di ang naa sa Makiangayon ang mga unhaybaw ko nga ang mga tao ani dinha mga buutan ko daghan sa tag nagpaminawan diha, Brother Libby.
Niya sa Makiangayon, may ho paypay daan bantayan Cebu. May gabi sa tanang taga Sitio Makiangayon, may ho paypay daan bantayan Cebu. Maninguha ko nga makabisita po din ha sa inyong crusade after sa atong radio broadcast if God's will. Okay, Brother Libby, adto ta sa kuan kay 18 minutos na lang yun habilin. Ato na lang ni kung ano nini ang reaction sa nag-text sa ato kaganinang buntag, no? Ato ning kung ano ni nganong ingon ana mangyud sir ang ilang salabutan, muingon sila nga gipahunong na unya wa tay labot sa pagtuman ni ana. Okay, si Condino de sir. Okay, daghang salamat Brother Condino. Kini ang ato ron nga kung ano na lang kay gamay na lang kay tag oras. Moingon silang gipahunong na wa tay labot sa pagtuman ni ana. Mao na ining rason. Ang tinuod pagkasulti Brother Condino uban sa tanang naminaw, kung ang tao na gani musupak sa tinuod o sa kamatuoran, adto na muuyon sa dili na tinuod o dili kamatuoran. Kung ang tao na gani dili mutuo sa kamatuoran, adto na gyud na mutuo sa bakak. Mao na ang mahitabo. So mao to kaganinang buntag, moingon na lang siya palusot kay unang-una dili close-minded gid siya mahitungod sa pulong sa Ginoo. Tan-aw ra gud ninyo, kaganina magong buntag Brother Libby ato nga gihisgutan kay gikuan man to gihimo man to niya nga background lagi ang Usias 2:11. Unya atong pasabot nga kana siya dili na ingon nga 70 Sabbath kundi agricultural Sabbath na siya nga every 7 years dili gyud kultibiton ang yuta. Karon kung atong uyunan apan dili lang nato tugutan nga insakto na ang ilang pagsabot nga gipahunong na sa ato pa wala na unya wa pud tay labot sa pagtuman ana. Asa manggid ka mo lugar ni anang gipahunong na kay wa na o kana na ang unya wa lang tay labot sa pagtuman ni ana. Unang-una kung imong basahon ang gisulti ni diha sa Juan 3:16, for God so loved the world. World ang gihisgutan. Si Kristo alang sa tanang tao sa tibuok nga kalibutan, alang sa tibuok kalibutan. Unya, kung tinuod man nga gipahunong na kanang ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo, how come nga gisulti pagyud ni Kristo ang napulo ka sugo? Sumala sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 18 hanggang 21, ingon dinhi nga usa sa mga leader sa mga pangulos, mga Hudiyo, nangutana kang Hesus, ask him this question, God sir, maayong magtutudlo, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ko makasulod sa gingharian sa langit? Mingon si Kristo, imo bang napamalandong ang imong pag-ingon o pagtawag kanakong maayo? Si Jesus nangutana kaniya. Ingon niya, only God is truly good and no one else. Ang Diyos sa good mo'y maayo ug wa nay lain. But as to your question, pan mahitungod aning mo pangutana, you know what the Ten Commandments say. Katong nag-text nato ganinang buntag na nag-view dire. Pamalandong nga kuno ni. Kung insakto man ang imong pagsabot, kung insakto man nga kana gipahunong na nganong gimension pa man ni Kristo ang napulo ka sugo. Nga kanang adlaw igpapahulay ikaupat man na nga sugo diha sa napulo ka sugo. Ingon si Jesus, you know what the Ten Commandments say. Unya, gisulti ni Kristo ang mga kasuguan nga naa sa napulo ka sugo. Sa pagsulti ani ni Kristo, gidugangan niya tumoy and so on, ug uban pa. Unya, ang bataang kinini ang maong tao, miingo dinid, the man replied, I obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na nga gibantayan ang tanang kasuguan sa sukad pa sa akong pagkabata. Karon, naay mga panghuna-huna nga way makatuman ana. Unya, gipalo up dayon nga may labot ba di ay kas pagtuman ni ana.
wa man tingali ning tawhana agyod makakuas Biblia. Una, sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 gisulti, kini mao ang katapusan sa tanang mga butang. Ang tanan nadungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Ang diha nagingon kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Kung imong basahon, sumala sa gihisgutan sa the Word of God, translation, gisulti, kay kini mao ang katungdanan sa matag tao. Adto ka sa imbibi, kay kini mao ang katungdanan sa tanang mga tao. Unya mo ingon gyud ka nga way labot sa pagtuman ana, ug unya og imong ipasabot ang pulong sa Dios mo ingon lang palusot klaro kaayo. Ang atong gisulti dinhi dili ni hinawsyaw mga panghuna-huna lang kundili gibasi nato sa balaang kasulatan. Ingon nga giila nato ni nga kini pulong sa Dios. Sa Juan 17:17 nagsulti balaan na sila pinagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Busa kining inyong nadungog og nabati dinhi, dili ni mga palusot, kundili pulong ni sa Dios, ug ang pulong sa Dios mao ang kamaturan, karong gabhiyuna ang imong gipamatian kamaturan. Ayaw na ni ana mo yung kang wa tay labot sa pagtuman ni ana. Kay ikaupat na ang sugo, dihas na pulo ka sugo, ug ngano man gyud nga kana ramang sugoa inyong ingnon nga wa tay labot sa pagtuman ni ana. Tungod ba lang aron madipinsahan ang inyong pagka-Sabbath breaker? Aron mapalutaw ang inyong pagka-Sunday keeper? Pamatii kuno ninyo ang gisgutan sa unang hari 8:60-61 unsay gisulti. Aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Kalibutan ang gisgutan ini ha. Unya ang Pilipinas sa inyong hunahuna na kuani na apili na sulod ni sa gitawag og kalibutan. Yes, why not? Aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bugos ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Malinaw nga ang kasuguan sa Dios alang sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Unya mo palusot nga wa tay labot sa pagtuman ni ana. Maunta mubati ragon ni kini mga supakiro. Muhunong na garbo na malang sa gyud pod na nga di mo dawat sa pulong sa Ginoo karon ni pamatiin ninyo. Sa napulo ka sugo kana ra inyong giingon nga wa tay labot sa pagtuman ana ikaupat nga sugo des napulo ka sugo. Karon kung adto na kanang inyong palusot ba so Osias 2:11 nga gipahunong na unya ngano man lagi nga mong mga tarungan mamo nga wa tay labot sa pagtuman ana sa tupan na wa tay labot kay inyong hunahuna didto lang sa Israel. Pero pamati ragon ninyo dinhi atong basahon lagi ni Lucas 4:16 ug 31 sa kanini ang dinhi sa Living Bible lagi ngon. Ana matud pa dinhi sa 16 matud pa dinhi, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Na kinaiya og nabatasan ni Kristo sa matag adlawng Sabado tuwa siya sa simbahan. Karon kay gipahunong naman di ay ang adlawng Sabado, abi kuno padala mo diri kamong Sabbath breaker, mga Sunday keeper, padala mo diri og verse nga nakinaiya o nabatasan ni Kristo sa matag Domingo tuwa siya sulod sa simbahan. Okay, muna itong gihulat nga ato na basahon aron masayod ang tanan. Well, dinis 31 nagingon. Then he returned to Capernaum. But pasabot dinhi na siya dapita, milaka bibiya siya niya nibalik. Nagingon, then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Matag adlaw nga Sabado gyud. Tuwa siya nanudlo pinasikad sa kasulatan. Sa adlaw matag adlaw Sabado. Kung pinasikad sa kasulatan ang pagtudlo, gitudlo ba dinhis bala ang kasulatan nga igpapahulay Sabado? Yes, gitudlo na.
Unya karon kay gipahunong na maka di imang bahinas kasulatan gitudlo dinhi nga ang Domingo adlawng igpapahulay, unya diin makita sa Biblia nga matag adlawng Domingo si Kristo muadtog simbahan. O be palutaw ninyo na, ha? Kay moingon magyud mo nga gipahunong na. Pero atong tandaan nga nagsulti si Kristo, Mateo 5:17-18, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita, mianhi ko dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. Gituman na ni Kristo, ha? Ang 18 ningon, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. Matuman. Unya karon maingon mong gipahunong na o maipit na gyud mo palos na pun mo palusot nga wa tay labot sa pagtuman ni ana. May unsa maning mga aligasyon na, unsa maning mga pangatarungan na, katarungan nga wa gyud sa kamatuoran. Tanawa, ang gisulti sa kana today's English version sa Hebreo chapter 4 verse 9, it is the Lord. Mo naghisgutan. Unya, they'll still remain for God's people. Unsa ang ikapitong adlaw nagpabilin alang sa katawhan sa Dios. Levitico 23:3 nagsulti. This law will never change. Unta mga kaigsuonan, makapamalandong mo sa pulong sa Ginoo nga nagapanuktok sa inyong mga kasing-kasing. Tagain ninyo kahigayunan ang pulong sa Dios. Tagain ninyo kahigayunan si Kristo nga mo'y hari og Dios sa inyong mga kinabuhi. Well, si Brother Libby, maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot, ug natinawa na ninyo nga mga una-una. Brother Libby? Okay, thank you kay Brother John. Ato ning paspasan og basa ang mga comments niya si Scout Ranger Senior. Mayong gabi ninyong duha, Brad Lib, Brad John ug Brad Lib. God bless. Ayaw lang mo pagtawag og share sa ako nga Brad kay retire naman ko, Brad. Na lang kay ayaw na lang kana na lang mga igsuon raman ta diha kang Kristo. Hesus Kristo. Salamat sa imong hangyo, sir, pero kami bitaw dire na amay mag-sir, na ay magkuya, na ay mag-brad, na ay magpastor. Ang amo lang dire gi-considered na lang namo og unsay gusto nila nga isampit o itawag sa amo. Pero okay raman sad siguro, sir, no? Or Brad nga mag-sirme sa imo. Okay, God bless you. Okay niya po, Sir Imelda o Sabel Boratso, mayong gabi, Brad John, Brad Libby, naminaw mi diris, buayahan, midilin, o sa tangang naminaw sa ato ang programa. Salamat, Sister Milda Buratso, no? May gabi ini mo diha. God bless you. Nya, kumusta mong tanan diha? Dong Bikmal og ni Sir Melvin Buratso. Thank you so much sa imong pagka-giver, sir. God bless you. O niya po si Joy Leslie Inot. Good evening, Kuya John o Kuya Libby, naminaw midiri ron sa radio from Antipolo. Thank you kayo. Niya po si Linda Estaura. Yan yung komentaryo ni Adtong Undax. Brother, mura man kag si Kinsa nga maayo kayong muhukom sa mga reliyon bisan unsang klasiha sa relihiyon nga gitukod ayaw hukmi nga dautan labi na sa SDA Church kay ang imong nabati karon mga minsay gikan kanas Ginoo. Tingali ka ng imong relihiyon karon dili mo tuo nga si Kristo mao ang Dios, mao nga nasuko kagyon sa maong magwali dinhi sa kahanginan. Ayaw nalag batasana nanang batasana, brother, kay dili na maayo. Yapod si Jamel sa original na hubad atong si Tasa, Brad, wala kanang napulo kundili kasuguan lang. Dili na napulo kasuguan. Okay, ang mga patriarka gani wala man to sila magatuman ato kay diha naman agihatag sa Dios panahon na sa Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto kaniadto. Deuteronomio 5:3. Niya po si Linda Estaura. Jamel, yang gitubag si Jamel. Brother, sa original nga hubad mabasa ang napulo kasugo. Niya po si Pastor Jomar Compuesto, watching from Masbate City. So may gabi ni mo diya, Pastor, no? Salamat nga nakahigayon pa yung ka og
li dinis tong programa bisan sa kabisi nimo. Okay na po, Brother Ronilo Itang, Brother, si Abraham nagtuman man sa sugo sa Dios, Genesis 26. God bless. Monay resulta minsan nga sa una wa sila nagtuman. Ang mga patriarka nagtuman. Ang Lucas 1 5 ug 6 si Elizabeth ug si Zacarias nagtuman sa tanang mga kasuguan o kalagdaan sa Dios. Maingon mo nga wa pay nagtuman as una. Dito na gihatag sa Israel human na pagsulat sa papan nga bato pero diha na nang daan. Ngano nakasa man si Cain sa pagpatay niya kang Abel ug wa pa na ang napulo kasugo kay naam na di ka magpatay. Okay, no, thank you kayo. So, kuan na gud na ilalago ng alibay kay di gud gustong motuman sa napulo kasugo. Anya kini bang krasya sa mga tao kung imo ning pangutan-on og tagsa-tagsa bahin sa napulo kasugo. Mutuman masiyam pero ang ilang ekspresyon diwa na po kasugo kay sa mga Israelitas lang na. Murag makapamakak po na sila kay napulo yung kasugo kay wa na kuno. Pangutan-on nimo. Namas na po kasugo, tahoron mo imong manog ginahan. Tahod ka dili. Tahod man, tuman day sila. Salakton pagkasulti sa napulo kasugo ang ilang gidilian sa pagtuman ng adlaw nga pahulay. Usab na di ka magpatay, wala na sa wala na po kasugo kung imong gituan nga para sa Israel ngano intuman man ka ana ngano man ka nagpatay wa man ka napaw wala nga kanang ingon ana ang klases pagtun-an wa gina hunahunaan nila ayo nga masud ra pod sila sa bulsa ang tinuod pagkasulti kining adlaw pahulay mo ni nakontrahan yun nila. So si Kristo ning sitol niya na siyang panahon tungod kay daghang mga tao nagunahuna nga ang adlaw igpapahulay para lada sa Israel sa naulipon sa Egypto. Pero pag ani ni Kristo kay siya may ulo sa Kristyanismo si Kristo, iyan ang gitubag ng mga isyuha. Yun sa maniya. Dini sa Marcos 2:27 na iwan si Inosos, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao. Tiyan mo na tao ang gibutang ninyo? Ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao. Sa Grigo, ang tao anthropos o niya gipahayag sa mga scholar bisan pa sa James Strong Greek Dictionary Higala ang pamatuod ang gitawag anthropos ang man sa Greek anthropos generally of a human being male or female without reference to sex or nationality. Gipamatuod sa mga scholar nga ang tao gisgutan ni Kristo anthropos sa Greek all human being higala. So alang sa tao na gunahon nga sa Israel na o gitubag ni Kristo alang na sa tao nga atan ang mga nag-angkon nga siya human being. Pero gawas og wa ta mag-angkon nga human being ta. Onggoy being ta, monkey being ta, animal being ta, wa kitay apel na. Pero human being gani ka apel yung gaana kay nagingon si Kristo gibuhat na para sa tao. So di ta exempted higala sa pagbantay sa igpapahulay. Okay, wa naman tayo mga higala sa di pa hingpit tapuson kining aton tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dini na lamang ang inyong mga higala sa kahanginan. May the Lord God bless you. The Bible may heart you.